Welcome to my channel, Bulag Vlog. Nagbaklay mi, pauli padulong sa balay, gikan mi nag wifi. Tungod kay hapon naman, anaa pasalop na ang adlaw. Ug ang danag sa adlaw kulay orange, ti mailhan nga mosalop na ang adlaw. Padayon mi sa baklay tungod kay layo-layo pa man ang among balay. Kanindot an-awon sa palibot, maskin gamay ra ang akong panan-aw. Unsa pa kaong tarong ang akong panan-aw siguro pagkanindot an-awon sa atong kalibutan. Kanindot sa panahon sa hapon, sabay sa hangin nga mudapat sa panit pagkanindot gayud. Sa laing bahin ang adlaw atoa pasalop na jud siya, apan ang danag sa init nga kulay orange anaa pa. Mauni kinabuhing taga-bukid ang makita, maulang ang mga punuan sa mga kahoy o uban pang mga miturok nga anaa ni anang bukira. Ug kami naman padayon sa paglakaw padulong sa balay. Pag abot sa amo ang balay ang among mga cellphone, mag-standby na lang siya kay dili naman mi maka YouTube or Facebook or data kay lagi sama sa gihapon nga nagasalig lang mi sa piso wifi. Ug hapit na jud mi maabot sa amo ang balay. Daghang salamat di ay sa tanan nga motan-aw ni ining akong simpleng video. Palihog, pa-like, comment, subscribe, and bell all. Ug daghan kaayong salamat. Ako si Bulag Vlog. Bulag man jud ko kay kung dili na ako kabisado ang lugar, mapandul ko. Maunay tinuod, guys. Bulag jud ko. Thank you for watching.